Hi guys, good morning. Punta kami sa bukid. Magtanim ng binggala. Para makakain tayo ng binggala. Sila ni Saysay, nagmula na sila ni Saysay. Hatod ni April. Siguro may hatod dito kay naatod ni siya. Kuan karong business. Pala siya business. Kuan sa iyang bossing. Ito naman niya itlap dito. Dito na kami sa kuan payag, tapos binilhan ko din si Pader sa iyahang iskilan para makalakaw na to kay ligid-ligid naman to siya. Unya na ay ice wrapper kay magpahimo pud ko ni mama sa ice, ako ra ang adtuon dito unya. Ihatod ni kuya dito kay para kwaon po dayon yang cellphone kay para maka-upload. Ya si Saysay nagpanit na rin sa mangga. Gabi ron ta may apangas dito unya kay among motor nawala mang suga, napunder sigurong bumili ana. Nawa mi nakapangas kagabi. O mangyapon na ako namong tubig dito nga. Sige na mag-uwan. Na among buhaton karon magtanom mig kuan. Balanghoy. Galing dari uy. Kau galing lay. Kau galing isa. Gabi ang isa. Ato uy, ito dito. Awa gani bundaga kay glakaw. Aman. Karon dagang sila karon. Bukit kayo ya kay. Lapad na kayong likod. Isara ba to kadang ay tungo kadang lagyan mo na ko. Pataw ka puding isa. Oh, to iring. Nagagal. Ay kani ako isa kay amat ang to. Dili iya do nagbinta ini lingling. Di hago-hago lang yun mo na si Motsokor. Dili ling, iba na galing. Pasunod si mo to. Ano ana din na sa dunok. Ito. Igat. No nagagubat sila. Nagagubat sila kung sila duha ang uban. Kay Balik ko na naghihina ni Tambiyo. sulod na ni Riri ang bagal, kay siya ang magtagtag, sila po din ang magsunod pagtabon. Dili ko niya patabangon kay diya kung kuan bisita. Di daw kuno kuan. Sila ra daw na ako lang ang magdigamo. Bodali Koreana madali. Anak, panghar na. Ay, we're going to tanong-tanong. Ay, nalamog ka balang hoy. We're going to tanong-tanong the binggala. Binggala dito na. Ano tayo na sinilas? Ano na sinilas na eh? Ano na sinilas na eh? Ano ka mo ito? Da, tanaw eh. Si Riri ang nagtagtag sa bagal, sila din nagsunod sa pagtabon. Ya kuyog pod ang mga itoy. Kuyog pod si Motso. Pil ang iring. Kumbira ning ako ra tabon. Kumbira ba ni? Kumbira kini kini tabon.
Kabad. Uy. Good. Hindi ka mo itong natabunan ng kan. Ibaw may lang sa bundok ko. Bayo ng Tabuni daghan ayo hag tabon leng. Wala mo kung apil. Dagan ang pagtabon ma. Mag-uli ako dito sa payag kay ako ang magluto. Kay di ko patabangon ni Riri kay di amay akong bisita. Di akong dalaw, maong di ko niya patabangon. Sila ra daw mga bata. Na ako magdigamo. Ayun guys, si Papa nagkuhan sa balanghoy. Siya sa bagal sa balanghoy siya tigbutang. Nya si Ate ug si Manoy ilang tambagan sa yuta. Si Mama wala nagkaapil kay kuan man nadugo man siya ug naghikay pud siya didto. Sa kuan ako pod nagvideo ko nila. Yan. Ayan. Ayan. Si Mama pod guys nagkuhan sa karne. Ayan. Kay para sudan sa panood to. gamay ka na ang bago. Sobra na. Nagkuha na po si Papa sa bagal guys para madugangan. Urot naman. Magluag na si Mama guys ug magkuhan sa Sakto na tong kanon ah. kuhan. Ay, mana dili na ka magluag ma? Di na magluag. Ito yung hugasan ang kalaha.
Koreana guys, nanungkit sa mangga. Ato ra ni ilunod. Kuanon ra ni siya pa hilisan ra ni siya kay mo ilang gusto pa hilisan ra. Ako man taning sabaw na hilisan ra man daw. Na sundo na to sila kung sa ilang gusto nga pagkaluto dani. Mapit na sila mahuman. Ya si Koreana po dagdag bagal pa dito siyang papa. Gihambin. Yahak na gihambin ang bagal. Ha? Dili na. Mana? Gusto nila inganion ra. Hilisan kay grabe man katambok sa bawon unta na mo ilang gusto ingana. Naman na sila og tanom. Nya si Motso gilaroyan na siya sa sigig dagan-dagan. Nya si Koreana sarap buhay. Abay pag mangga. Siya pa. Unsa in English sa kuno kanang dili mayaman na bae? Dili mayaman ba? Ang mayaman. Rich Lin. Ayan ang atong tanghalian. Magbudol fight ramidanhi. Wala siya karning baboy. Igo ura na hilisan. Lami na siya kay crispy. So diri rami mga on. Kameraman po diri ah. Sige naman oy. Already sat down and first amen with us, O Lord, and this the gift which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. We send the message. Amen. Di may sausawan oh. Suka. Na ay bombay. Sarah. Kaon ta ninyo tanan. Kaon kur. Kamera si Rimo na ay klase, praktisa sila sayaw ron. Kay ugma sa kanas abot to yang ingnan 21 siguro to ilang sayaw. Tunaw ka ma. Ano ka? Pwede mo video sa camera ba? Inuulid.
Tuyok kay ang iring mo sa bayag yung kaya. Mga on ta, mga on. Bagan ano dyan? Okay, ang iring daw rin. Bili na kuya. Wala pa dyan ang bahog. Ano ba niya ito yung ano? Ano kay kakuha maya oil. Ano to? Tulog. Basta may mga yan. Wala ko kong ibalhin. Wala dyan ko. Tulog ko. Kaulitan siya lang yung Daguyan dito. Hindi. Nagbat mo sa iya kedua. Pagbat yun yung kadua na abin ka. Kilas niya ko. Pakabaho rin yung baba ang bumbay. Baho ang lawas ng mga bimbal ng tuligo. Nung dito hatag sa rin na imong hati. yung hatam. Ako? Awan galak. Ay sanay ka na si Mutso. Ngaw kan tulog mo to. Kuya, okay ko na lang ya. Ay sila din yun. Ang pala ko sila kain. Mahit ko. Oh, mga Ayun na. sakit na kukuntulan ba? Ngayon, sagot sa baba.
Natay ko yun. Kumana may og paniod to guys, busog. Amit ay sa ingat tuon para pagluto. Kay para na kay mantika. Butang ng punling. Magbaging ta guys, ato na ni ibaging ang at kini ako yo na pagkuan baging kining talong. Onya kining okra, upo, og kalabasa. Iditso ko na ni siya og tanom. Dili na nako ni siya ibaging, ugma na nako ni itanom sa Sabado siguro. Sabado ko na ni itanom. Kani ang talong ako pa ning ibaging. So ato ning bagingon guys. Dala nang purok na ni Manoy daw, iti Manoy di. Dara tong baginganan. Sakit kaya kong puson guys. Karon ra masab niya, mura ko sa dysmenorrhea, ba? Di man ang tani nga ani nga adugon ko. Atong kuanandaan sa iti. Tingnan na to sa iti di. Para tambok atong kuan. Para tambok atong binaging, tambok na siya daan. Atong butangan nato sa iti kay para tambok na siya daan. Deng, lagay niyo ito sa tubig ko. Dira siya guys, ato nang butangan sa yuta. Di uha. Dali, baka itong bagay na di. Si Riri nagkudlong. Aw nag-ukay. Ugma na aw. Lagi kay naapa man to katong dadto sa ano. Nya naapa may bagal. Nagkuan siya. Kay tiwas na mo nagtanom ugma ang itiwas og tanom ang bulanghoy. O kung nagipatabang pagkuan kay di ko na pwede. Naaman sa mga bata, dali ra kayo na human. Dali ra kayo na human guys pagtanom nila sa bulanghoy. Sabangan nila mga ba ni Bintoy ug saysay. Deng! Pilit lang. Ang pipino di wa na madala ang pipino. Kay pipino din tani og kuan akong baging danhi.